ginahimo. No? So, wisdom is knowing and acting. No? Ang kaalam mao ang kahibalo o ang paghatag o buhat. O kinigitawag o buhat. No? Wisdom is acting on knowledge. No? Nga ang kaalam mauni nga imuhang unsaon nimo paghimo, unsaon nimo buhaton sa maong imong nahibaluan. Praise the Lord. No? Nga ang kaalam mauni ang pagbuhat kung unsa may imuhang nahibaluan. Then, kinipulong sa Ginoo sa diha nga mahimong makahibalo na ka o manggialamo na ka sa pulong sa Ginoo. You are ready to apply it when you need it sa imuhang kinabuhi. Makahibaw na ka kung saon nimo pagbuhat sa mga nahibaluan nimo bahin sa pulong sa Ginoo. No? Letter C, under the third lesson 3. Letter C. One of your goal, one of preacher's goal is to lead the people. To lead the people. No? Nga kinahanglan makaipalo ka unsaon nimo pag dala o kini paggiya sa maong mga tao. Praise the Lord. No? In Mark chapter 6 verse 34. Mark 6:34. And Jesus, and he came out, saw much people and was moved with compassion toward them, because they were as sheep, not having a shepherd, and he began to teach them many things. No? Kung imo makita na diha nga bersikulo nga sa diha nga nigawas si Jesus, naa siya nakita nga daghang mga tao. Unya kini mga tawhan na nakinahanglan og iya unsa may iyang gibuhat, iyang gitudloan ning mga daghang tao nga iyang nakita sa gawas. No? After the letter C, Jesus said the people need a shepherd. No? Nga ang tao na kinahanglan yun o magbalantay. No? Nga ang tao na kinahanglan o magbalantay. Praise the Lord. Mauna nga gitawag o magbalantay, buti pa sabot kung magbalantay ka, kanunay ka, kanunay ka, adunay, niprotect nimo. No? Sa diha nga magano na ka o Bible study, ikaw ang gibutang sa Ginoo nga mahimong magbalantay ni anang pamilyaha. Kinahanglan mapinantayon yun ang iyahang magbalantay nga dili matukod sa laing nga mga tinuruan. Dili mahimong magpabadlong diha ka sa katilingban. Kung sa may buhato niya, he or she will teach them. No? Imuhang giyahan, imuhang tudluan. No? Unya, number two, sheep are dull-witted animals that need guidance. Kung sa may mong pakita, sa diha nga, labi na kining pagandong ka o Bible study or maybe sa pizza. Bisa gani, sulod sa iglesia, naagyoy mga mimbro, adunay ato ang Bible study an, bisa imo na gitudluan, mahimo gyapon, wa gyapon ini gitawag og kaalam. No? Nga magpataka lang og desisyon sa kinabuhi, pataka lang og mga pagpili sa kinabuhi. Unya, diha na gusto Lord ang maong magbalantay. Mao bitaw tudluan mo kung unsaon nga mahimo magpasinugdanon sa iyong pangulo, lapaw na sa Ginoo.
sao ni mo pag pagtuman sa gisulti sa Ginoo nga dili ka mahimong magpatinumanon o magpasinutanon sa imong pastor o sa mga tao nga nagtudlo nimo og nagiya nimo. Praise God. No? Maulay usa sa mga ibuhat ni Jesus. Praise God. No? Usahay, we are being itawag og dawit na di ka nang kung sa yung mabubuon ba? Kanang mga tao nga kanang naamog yun, mga membro usahay, hindi mga ikasapun because sometimes kung yun sila kanang gitawag yun o kanang mga bubuon ba? No? Mauna nga na ang mga pagtudlo, mauitaw nga ang pagtuon sa pulong sa Ginoo, pagpaminaw sa pulong sa Ginoo, kahit ang pagtuo pinaagi sa madungog. No? Kung kanunay ka na magsigira o yaka sa balay, kunya ang imuhang hitudloar, sigira po kung yaka sa balay, no? Mahimog yung musot yun ang espiritu sa pagkapugo. No? Pati mo siyang pinukoy lain yung mga naunaan. Magputa pwede nga mga ginoon nga mga buangon. No? Kaya ang ginoon naman, mato pa ni Papa Hines na huwag lain nga adunay right na matawag ka nimo buang kundili. Ang ginoon na yun. No? Praise the Lord. Mauna nga, mga kuan lang, mga hina lang o huna-huna. No? Hinay o huna-huna. Mauna nga, kinahanglan yun nga adunay mugayd nila. No? And preaching is one, kining itawag ko, is one way to guide them. No? Ang pagpanudlo, ang pagwali, ang pagpaambit sa pulong sa Ginoo, usa sa mga pamaagi aron magiyahan sila. Letter D, under the lesson 3. Usa sa mga goal, mauri akong pagabuhaton. Diyan sa street evangelism, kinahanglan ato masabtan nganong musulti ta diha sa kadalanan dili tungod sa ato ang grado. Usa ni sa ato ang mga practice ni aron mahimong ma-expose ta og tawo. No? Kinahanglan ato masabtan nganong pawalihon ka diha, nganong paambiton ka sa pulong sa Ginoo. Letter D is to save sinners from hell. Aron luwason ang makasasala nga mahiakto ni anang gitawag og imperno. Wala po, dili mo tudloan niya nga nung ibutan mo anang assignment tungod aron sa inyohang grado. Kung dili, usani sa mga pamaagi aron mahanas ka. Mong naman ni application naman na sa ato ang mga gi ato ang gitun-an dinhi. Mao bitaw na sa eskwelahan, mas mindot yun ang practical kaysa magtuon, di ba? Unya, gidesign ko na sa usa ka eskwelahan nga sabiha kun unsa may imong gitun-an diha ang dapita, aduna gyud kay mga practical or practicum. Ngano man, diha man gud ma-apply, ana man gud nimo ma kining gitawag mapuhat ang tanan imuhang nakatunan sa imuhang pagtuon. No? Eh kung wala pa bitay kana wala pa bitaw ning praktiko, siguro mudaletso lang o graduate, no? Mudaletso lang graduate. Kisa may mga college, naka-college na diri niya na praktiko. Kaysa siyang kamo. Uy, isa kay api pa lang tiguan na siya. No? Si Christine, no, si Taring, no? Kunya ako po, nakasuway po ang napraktikan. Kunya, sa ako ang natungog na, sa ako ang nakatunan is na ay mga pamaagi aron mahimong effective ka. Aron mahimong makakanang makasinati bitaw ka sa gisanati sa nag-labor ka ng nagbati, no? Muna nga, ngayon niya, usay, muna nga, ang karon is, gikuan yun siya ka ng, sa muang time,
Okay, praktikal na nato niya. Huwag may gadahong ato nga. Kami mismo, mao'y gisulayan. Tinaaman ko, matod pa sa amuang clinical instructor, eh siya nga, usahin man ko, mahimong abusado daw ang usa ka midwife or doctor, mga nurses, ngayon nga, ah, okay na gina, ma'am, kaya raw, kanang sakit eh, ma'am, wala po ko na sakit, baka ingo lang ka na kayo, di man ikay nagpati. No? Sa'yo nag-ayon nimo ang pag-istorya. Apan sa diha, na imo i-apply din na sa imo kaugali mo di ay anaan mo sa natin na pinaniini mga procedure before ng mga anak na kinahanglan, kining gitawag o edema. Kining edema is kung ano siya, kanang paglimpyo sa imo ang tinai. No? Unya, ang upan ana kay mga abusado mong kaayo ang mga midwife sa una, mga doktor sa una, mga nurse nga, paksakan na nila o kanang mura o kanang tubo o kanang murag tube siya pero kanang made of wrapper niya itusok sa lubot sa maong patient. Ngayon niya, masuko pag yun, niya anako pa yun ang lubot ko nga. Kung sa makamamoy, kalihok ba nimo? No? Kalihok ba nimo? Apang sa liha, sa amo ang time, kami gigiswayan. Kanang partner-partner ko, hindi ko na partner-partner, tanong, maulito ang among buhaton. Mag-iyahay may utusok ato ang tubo nga made of rubber ato sa among mga lupot. Unya, isuod pa yun ang kining usa ka litrong tubig na ay perla. No, nga ihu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 h
mga pamaagi nga inunana nga procedure is malimpyuhan ang tinaig sa mama aron ini kapanganak walay pakapin nga tubol or ita, no? Mauna. Di kalimoy. Mauna. Nga sa diyan, muhandol mi o patient, makasinati mi siyang sinatiun niya, bili lalim. No? Labi na nga, mayon. Mayon. Unya, ang ganabi ay mong lupotis, mong automatic may nag-anak, kuya. No? Mung ka na mung-mutik ko, kuya. Mauna, araw na nga, dili siya mutik ko, ang imuhang pamaagi ana is mo ginhawa ka dili sa imong ilong, dili sa imong baba. Aron mo dilate yung mayo ang imuhang lupot. Sige nga na. O pag yun na na, humalya. No? Kunya, pagkataw-taog na. Pag human na, eh kung imuha siyang itikop ang gud, mugawas ang maong kuan, ang maong wrapper nga murag hose. No? Unya mag kailangan ipahurot man ang usa ka litro. So imo na ipatusok na mao na nga maagwanta na lang gyud ka. No, agwanta nag maayo hangtod mahurot na. Ikataw-taon an na mo ana na nay mong imo hangtian. Naganay na po sa CR, naganay sa CR. Unya usahay mga abusado kayo mga midwives ano, mga doctor, nurses sa una. Sa mga MC magagalibang. Eh, wala ba sila nakasinati? Aba, sa diyan nakasinati niya, makasabot na. No? Mauto, inika ko ana. Eh, din adyo ko mo uli, ali ba kay basi makaikit na noong ko ani sa kuan, sa gym. No? O niya, pagka ko ana po, sukat-sukat sa akong kinabuhi, wa adyo ko kasway ang mga dextro, so sa panadiyan ng mga kuan. Nagpartiray na po niya. Nagtinusungkay na po ni sa mo ang mga kaugatan ninyi. Niya, hadlok mga ito, anak. Niya, mauto nga. Partner-partner na po. May mga, mayayon kayo po kay nakatiming na ko sa ako ang kauban. No nga, ako ang gi-insertan o dagong nga to stilaon. Okay kayo, niya. May bawaan mga nimo nga. Nasakto ang imuhang pag-register sa maong dagong kay kung sakto gani na mugawas yun ang dugo, apan kung dili kayo na mugawas, kung pasabot, wala naka-timing, wag yun na natumong. So, okay pa ako ang pag-register. Pagkasunod, siya naman ako ah. Wano, katulong na lang, ikaupat, ikutarong nga po na, uy, kay kagitarong, kaya tika. No?
ang upan ng mga nurses o mga doctors, bisan pa nga kini mga medtech, no, pataka, nag-ana, pataka. Okay, di man niluwa pa nila na sinati ka ni Adto, ganun, mag-i-apply yun sa inyong kaugaling mo. Ingo na iniusap ang pulong sa Ginoo. Oh. Nga ginahanglan, kini bitaw, mo apply po ka, ikaw magtutudlo, kinahanglan mo apply po ka. Aron masinati niya kung unsa, kung sa iyahang masinati. No? Imo masinati ang iyahang masinati. Praise the Lord. No? No, no, no. Nakalok na sila. Mag-medical nyo na. Sumaka lang. No? Isa may gana, mag-nurse gini. Shane? Si Angelica? Shane. Oh, si Shane. No? Muna nga, kinahanglan yun sa usaka, magtutudlo, kinahanglan, mo-apply ko ka, aron, you are, kanang worthy. Hangayan ko ka, nga manudlo, nga imuhang tudloan, nga i-apply na sa imuhang itudloan po. No? Mo-apply ka una, dili ka, kanunay lang kang murakag maayo kayo, apa, sa imuhang kawalimun, huwag ni mo i-apply. No? Sunod is, no, letter D, to save sinners from hell. 1 Corinthians chapter 9, verse 16. 1 Corinthians 9:16. For though I preach the gospel, I have nothing to glory of. To necessity is laid upon me. Yea, woe is unto me if I preach not the gospel. No? Nga kinahanglan gaya ta, nga buwali yun, mutudlo yun ta sa pulong sa Ginoo. Kung kinsa man ta nga dili mutudlo sa pulong sa Ginoo, kita nga nakaibaw ta sa pulong sa Ginoo, kinahanglan, dili lang na nato tigumon sa ato ang kaugalingon. No? Kaya ang nindot yun is, kanang aduna tay bunga. Inay mong tupad, iksoon, kanang naatay bunga. Tanawa ragod na ang masingi kagtanong, kung niya dili mamunga, di ba boring kayo, aawa kay ayo eh. Para ni Jesus ba, sa, naitabo sa fig tree. No? Sayang nakita nga, huwag kapuslanan, iya itunglo. Kanan, eh nakulo, ang imuang purpose is mananong ka, kung niya wadyo ka, naglataw, tutubo na, ano, sira ka tanong, butang-butang ka ng buwan, kanang water, butang-butang ka, bubububura ka, pero wadyo ka, nagbuan ba, nag-goal na mudako. Muna nagtala-tala, no? No? Pertin ka po yan, nga trabaho, nga magsika, o ban, sa'yo pag ikaw mata, alasin ko, pero wadyo kay goal na patubuon. Kusa may buhato na eh, kung mukuan ka, wow, kanindot na sa kuang flower, uy, ano, kanindot na sa kong tanong, lo, ni boom na gusya maayo, lo, ni kuang na gusya, ni bloom na gusya, no? Kusa sa imo ang giatipan ng, kusa ka, katanong, aron munindot siya, unya makusgan siya, unya muklom git siya mo, kana muklom git siya, kana munindot git ang iyahang itsura. Pura bitaw sa ni Pastor Jeremiah, hiligyan na siya og mga plants. No, mauna, katong among balay dito sa talamban, kay puno git sa plants, hangtod, yung nahimo ng jungle ba? Niya, kung mahimo ng jungle, kay daghan, yan ang baki, yan ang pinakahit, yan ako ang baki, kaya, niya, daghan na kayo, ganang itong mga tanong itong nga, kanang purma-purmahon, iya, pura-pura-purmahon, no, iya, himuon, o, kanang mga lingin-lingin, ana, niya, ako ba nga sa pala, kanang mga lingin-lingin, ana, niya, ang diwi, kay daghan mo kayo na, ugan, kaya nga amuang, kanang, like, stairway na mo, or kanang, kanang pathway kay pathway is kanang kuan mga inani baka ni nice cemento or kanang tiles no ilana ko niya mahadlok yung kay daghan ng tanong niya daghan kay baki ba muna nga paunahon sa nako siya siya sig muna dito kay tan-aw na ko umunok so ba baki ba no iya ang iya yung purpose ato ni tubo mo kanya maka appreciate mo ka. Sa diha nga, ang imuhang mga gumamela, naku siya mga, naami mga, itawag ko na mga baby sa uda, itong mga gumamela ka,
I like color na yellow, na pink, na gold. Muna, wow, na nice. Ano ni ini usab ang pag kalaplag sa pulong sa Ginoo ka na imong itudloan. Dili ka wa ka na sige itudloan na aron way makatunan. Itudlo ka na aron mahimo siyang mature, mutubo siya diha sa Ginoo. Mo gina-ay pinaka main purpose, no? Letter E, under the lesson 3. Wrong motives for preaching. No? Mga dili mao o dili mga sayok nga motibo diha sa pagwali, pagtudlo, pagdala sa pulong sa Ginoo. Atong timan-an, kining pagwali sa pulong sa Ginoo dili itaw ni kining not for an occupation. No? Ngano man? Sa diha nga ka ng imuuli ni mong negosyo o usapan na diha. Murang trabaho. Atong timanan nga diha sa pulong sa Ginoo kaya do it with love. Kaya buhato ni mo ang mga butang iban ang bukma. Bilik doon kay nagpunahuna ka nga trabaho na ni mo, occupation na ni mo, maugin eh. Kung dili, ning dala ka sa pulong sa Ginoo, nag-share ka sa pulong sa Ginoo, kay mauni ang angayan mo hatun. Amen? Wrong motives also. Number two, not just because you are a good speaker. Especially, maayong kay ka manapi, maayong kay ka, no? Unya, maayong kay ka manapi, unya, taong-taong mag-promote na kag-yusana. Praise the Lord. No? Wala lang ka nga ning nagpaambit sa pulong sa Ginoo tungod kay maayo ka nga speaker. Na may mga maayo kayo mamanuti. Maayo kay manapi. No? Apan gamitan na ang imuha pagkamaayo manuti o pagpalabi sa pulong sa Ginoo. Amen? Praise the Lord. Number three, not to make money. Ato ko, mag-sali ko, aron magpakuan ko, magpa-special offering ko. Ayaw, anak. Ayaw, himo at pagpangwarta. Kay ang ato ang ganti, wakta nagdepende sa atong ganti sa tao na ato ang gisuginlan sa pulong sa Ginoo. Apan, ang atong gipaabot nga ganti, kanang ganti nga gikan yun sa Ginoo. Amen. Amen. Praise the Lord. No? Not to make money. Okay na, usahay. Naay mga pastor yung adunay mga magtutudlo, adunay maganda kong mga babusali, aron makakwarta sila. Unya, usan na niini kining itawang scam. No, di ba, maayo mo kaya naman nung mga scammer. Niya tao, unya, himan-himan sa dugay na niya, unya, nag-iskutayin siya, aron iya lang yung ipa sa sunod ang iyang negosyo. Una, iyang gamitong ang pulong sa Ginoo. Di kataw-taw, iyan na dahil ipalusot ang maunong negosyo. Dili na siya nilo nga motibo. Number four, not to receive the praise of men. No, nga dili nga sa Bisaya pa is ang dili maayo nga motibo aron daigun ka og tawo. Ang importante yun, nga mahimaya o daigon ang Ginoo. Nimo o daigon usab sa Ginoo ang imuhang itunduan na wow, inana de kamayo ang Ginoo. No? Number five. Not because it is an honorable position. Dili kay tungod kay talahuron kayo ni siya nga posisyon. Ah, magwali ko rin, aron tahurong ko. Like what I said earlier. No? Di na siya nga maayo nga kutibo. Not because it is an honorable position. Number six, not to be like someone else. No? Aron magpakaroingon ka, nga mapareha ka ni Kibulay, mapareha ka ni usapan na diyan.
Bati kaayo na nga pamaagi sa diya nga imo ang motibo aron imo yung ipakita nga pareha mo kanang labinan mga picture nga mga maayo nga magpakaro inyo ta nga sama niya ba. We are unique, we are special in our own way sa mata sa Ginoo. No? Nindot man nga mahimong inspiration imo dinis kibuloy ha. Nindot na nga inspiration nimo nga kanang mga tao nga maayo kaayo musaysay sa pulong sa Ginoo, bukod mo sa pulong sa Ginoo. No? Nindot. No. Maayo ha nimo, papahay nimo. Nindot na pareha mo nimo. Imo lang ikuan nga inspiration na siya. Apan dili imo siya sunsunuron nga sama gyud niya because we are special in our own way. Number 7. Not to cut someone up. No? Bati na siya, not to cut someone up. No? Bati nga motibo sa dihang kanang bitaw aron kanang naakay gusto mo ulihan ba? No? Praise the Lord. Aron kanang murakag kanang imo motibo ako'y himuon nga music director mo puli ko ni Papa Samson. No? Bati na siya nga motibo. Praise the Lord. Okay, snack sa ta. Sige, snack sa mo. Pwede mo na itong ikuan si Dave. Ato sa kuan na. Okay, while na papunta sa ato ang bread, no? Ato sa ning maghulbot-hulbot sa ta. So okay, ako lang sa title no is okay. So, kwanta kining sa ato ang street evangelism. So, mag-start ta of August 8. Tas pa yung whole time ha, nga makapulong pa. Kaning August 8, 15, 22. Ibutang natin ninyo diha. Muna yung mga schedule sa State Evangelism na to. August 8, 15, 22, mga Sunday ni siya, Sunday. No, Sunday. Okay? Sundays niya, Sundays. Then, August 12, 13, 14. August 12, 13, 14, Thursday, Friday, Saturday. Okay, sa kuwan manggod is, nagwaduhan ang manggod na ang kuwan sa state evangelism na ito. Pero kami Sunday, tag-usa-usa na niyo. Sunday? Ang Sunday, every Sunday kay naman si Pastor Duro, anak. Di ba na August? Eh, August na? Siya na yung follow up sa inyo. So, August 8, 15, 22, Sundays, 12, 13, 14, Thursday, Friday, Saturday. Right, Thursday. August 26, 27, 28, Thursday, Friday, Saturday, Yapo. 26, 27, 28. And then, September
Sa September, month of September, 12 and 19, 12, Sunday's day. 12 and 19. September 9, 10, 11. Thursday, Friday, 12, Saturday. 9, 10, 11. September 23, 24, 25, 30, Thursday, Friday, Saturday. Okay, so ang atuang preaching dinhi sulod sa church is month of September. Okay, so September 7 and 21. Ang katong ato ang topical, expository, and textual. 16, 17, 18. September 7 and 21. 7 and 21. Okay. And then, examination is this coming one. This coming go. One is siya Saturday niya, Saturday. Saturday, October 2. Ito ang examination writing. Then, diba naman sa ito ang graduation, no? October 17. Graduation. So, mao na siya. Ito ang schedule then. Regarding sa kung kinsa iwan, ako lang iwan sa GC. So, magsugot ka sa mga kuan. Babay. Nga to tauna sa katong pinagumian. Kung saan yung pinakalas. Iban niya so, ito no. Hello. Kung saan niya, August ako ito? No, August. So, August niya, ato na yung mataas na dahil yung padong sa kuan. So nasa sa August, mga August 8. Okay. Sa Sunday, kay usa sa estudyante, kay namas Pastor Doro anak. And then, ini ka kanang weekdays na to is duha. Sige, igor akong buhasin dito. Okay, so arita sa by group atong textual, topical, and expository. So, 8 ni kabuhok nga groups, 8 groups. Then, sige, kinsa may mga leaders or representatives sa inyo ang grupo, please come and read. Joey!
Isa niyo. Number 4. Number 4 meron. September 7. Mas maguna pa rin ko sa ACB. Okay, so our first group nga mo Mubuan is mo preach din sa church is ang sila si Michelle, Betty, and Sister Jocelyn. Okay, Nanay Jocelyn. Okay, so sunod na anak, kanina sila si Harley mo na magkinangan, mag-hold yun mo anak ay what if, dali na kayo mahuman ang one, so pusin na dahil sa number 2. Okay? So number ang nakakuha sa ikaduang slot, si Joe, anang si Joe Wong, si Joe Hamar, Harley, o si Faye. Okay, sunod ang ikatulong slot is Brother Eugene, Brother James, and Brother Ula. Then, the fourth slot is Brother Jansi, Brother Melchin, Brother Lunao, and Sister Mariah. Okay, number 5, fifth slot is Sister Christine, Charles, and Andy. Number 6, September 7, Sister Princess, Brother Anthony and Joey. That's good. Number 7, sila si Sister Gina, Angelica, Brother Kevin, Rafael. Then number 8 is Sister Shane, Rhea, and Carlson. Okay, so please wait lang sa inyo ha. Bread, so pwede po mo mag-buwa sa inyo ha. So again, sa inyo ang mga group is kinakan. So kani isa isa. So sila ti Christine. Then 12. Kuwag yun as alipir. No, ipaminawa yun. Uy, muna ka. Kana Sister Princess. Sige mo pa. Pinawa ko muna sa inyo pa. Magtinabangay din mo kamo grupo. Wala pa. Sakto niya. Mag-impang pa niya. Tay-miri ko nuko. Tay-miri ko nuko. Ano ba? So, ingon anak. Sige, so depende niyo kung sa'yo nasa yung heart. Depende niyo kung sa'yo yung gamitin sa akin niyo, kung sa'yo gamitin yung heart. Kung sa'yo nasa yung heart. Pwede mag-dark. And then again, ayaw ko okay lang. He's good about ayaw ko kaya nabitaw something like kamu nga pala hukuk! Ay, inyo mga ma-size it, diba, Jeliza? Ay, mga kami sa atin. Mga atin! No, so, pwede ba na, himukang, kaya imukang limuon na testimony ko sa, kung kanik-adik ka, pala hukuk ka, kanik-ad ko, ako, sa kapala hukuk, kapag tumut sa Ginoo, maayos ka siya na ako, siya hindi ka nakakausap na ako. No? Sa una, magbita kayo ko, karun, magbita niya ako. So, ano ba, pwede ni mo testimony para sa imong eksoon nga nalumas biya sa Ginoo, no, nga imong i-share ang iyong pinabuhi, kung unsa ka maayo ang Ginoo nga nausap yun ang imong eksoon, pwede na, pero ayaw ninyo nga mura kita mo nga ni-curse nila nga kamo, yung nga mga piiligin na, gusto ang Ginoo, kamo ang mga palahubog, kamo ang mga, ano ba? So, i-avoid na ninyo. Especially kanang larawan. No, kamu na nagsimba-simba o Diyos-Diyos. May pipir mo yan. Labayan niya. Ayaw ano. Labayan. Labayan. Basta ako na. Labayan. Or dapat kami yung mabay sa mga. Sa ako sa ilang. Pwede naglaay. Depende ni mo kung ganaan makagana. For example, nakay na ganaan na topic sa imuhang sa mga magtutudlo anak niya imo lang imo i-expand lang ina pwede lang imo ginana kana pastor while lang si evangelism ni pastor ba pwede mag-dog outline para gay oh pero ato di man ana ang kaning state evangelism is pinaspasay gyud na siya
Dili na siya patulog din nga as in, kuan din siya ka ng morag ka ng word for word. So, kinanglan, mas nindot yun siya na, bisa na kay outline, hindi mo na ibutabi ko ang inyong mga marks nga maunsa yung isulti. For example, kung makalimot lang ka, pero dili yun niya, totally, ang Ginoo, naging yung siya, kinanglan, with power yun, no? So, ato mo nang isutan sa in sato ang topic sa uning upag pag-istorya. Basta, okay na ng outline, basta ayaw na yung taas na. Pwede na lang, pero kinahanglan, ang imo na yung ibutan is mga 2 to 3 verses, sakto na ayaw na, and then imo na lang pag-expand. Kung niya, mukwanay ka, mukutlo, layon ka, o ganang, imo isay-say, usay imo ang mga karanasan sa diha, nga imo nakaplagan ang Ginoo. Mao na, mas nindot siya nga, kining testimony nga, imo ang ikuan, imo ang i-preach. No? So, mas nindot siya, effective yun siya. And then, imo lang dayon pa-paluapan sa pulong sa Ginoo. No? So, kaya kung mag-isot, pag mag-outline, bro, taas-taas, di na siya. No? Pwede na siya, imong magsuwat ka diya, o, work, set, 2 verses, 3 verses, basta ayaw na nga. Okay, ang una! Imuha na ba? No? So, pwede na nga, may kag-una. Na ang Ginoo na, ikumpan yun, pero kanang, ang muragdagan na di kayo sa tanan. No, so i-avoid na siya kay kanang yung state evangelism is mura rakay kanang kung sa mga performer ba mura rakay nagkanta ana. No, so dili yun siya kailangan na taskon. No, kanang yung mupo siya pero masaktan. No, so ayun na. Sige. Maabot ako sa inyo mga buwan. Break sa mo, kasi girano yung hihin. Ulo, Roy. Ito ba tayo? Okay, so lesson 4, how to preach. Lesson 4, how to preach. Letter A, not with man's wisdom, but by God's power. Not with man's wisdom, but by God's power. No? So, dili nga pinaagi sa kaugalingo, kaalam sa tao, apan nga pinaagi sa kahong sa Ginoo. Ato. Okay? So, dili kay ang tao doon na ano din siya ay kaalam. No? Ang matagusan na to, alam na to is na atay kaalam niya. Mga bright kay tab sa kinsa na to. Unya, matagusan na to, hindi kita mahugtan og mga rason. No? Mga alipay. Muna, why tag-anan yun? Kanay mong pastor, imo ang leader, o may bisan kinsa, imo iksuon diha sa Ginoo. Kung naanagin ang mga rason, wag yun tag-anan. No? So, again, ang kining, kung saan nito pag-reach, atong pinatan, ang imuhang palihukon, maog yun, ang gahong sa Ginoo. Dili imong kaugalingong kaalam. No? In 1 Corinthians chapter 2, verses 4 to 5. 1 Corinthians chapter 2, verses 4 to 5. And my speech and my preaching was not with enticing words of man's wisdom, but in demonstration of the Spirit and of power, that your faith should not stand in the wisdom of man, but in the power of God. No? May kinahanglan kining mga enticing words, mga madalihon na istorya. No? Hindi na pa niya nga gamito na rin mga pagpandami bitaw og mga
Gamito nimo ang mga pagpangdani nga pulong sa Ginoo. Nga kanang mahimaya yun ang Ginoo. Dili mo ang kaugalingon. No? Number one. Number one. Speak in the common man's language. Not with enticing words. No, speak in the common man's language. No? Kung sa gigiya sa Ginoo nimo nga imo ang resulta na, no, gamit ang kanang mga kanang pagka ikaw ba, no, imo ang mga pinulungan. No? Usahay mong gote. Ginoo na ang tani ini mga kini sa itawang entertainment, no? Okay man lang mo gamit ang mga entertainment aron nga murag makadani daw, makadani o mga makadani o tao. No, aparato ni Mananya, ato lang gibuhat para na mahimaya yun ang Ginoo, hindi ako kaugalingon. Amen? Praise the Lord. No? Ang upan magaling na ito, sulti na yun. Ay, kang sabi na, sana na yun. Wala yun, mag-Koreano-Koreano, mag-Japanese-Japanese. No? Aron inyo niya makamaw, kibaw, iba. Bugila ba? Bugila. No? So, hindi yun anak nga, kita ay mapatumboy, kundi rin ang Ginoong yun may matumboy. No? Ikaduha! Must have, number two, must have the Holy Ghost power upon you and be filled with the Holy Spirit. No? Yung kinahanglan, nga ang makapangyok yun ka na yung gahong sa balaang espiritu. No? Kung kinanglan, puno po ka sa balaang espiritu. In what mo yung mga mahimong mapunok sa balaang espiritu? Sa diha, we are prayerful. Kuan ka, kusog ka mutuon sa pulong sa Ginoo. No? Kuan ka, kusog ka muday. Ngayon sa'yo manggun, na pinakiling tao nito nga, habi niya maayo na kaayo siya, kapantay mo ka ng mga tao nito nga, nakadugay na noon sa pagpangalagad sa Ginoo, sa'yo, makalimutan man nila, kinanglan, ato, gigira na ito, kalimutan ang seven priorities in life. Huh? Yeah, study, prayer, no, prayerful ka, nanday ko na Ginoo, ibaw ka ng paapit sa pulong sa Ginoo. So, makalimot mo ng tao kayo nang itawag o kaya nang muday o musimba sa Ginoo. Nga, nagpuo siya tungkol kay, maayo na kayo siya kung nabantay mo o ganang. Kaya nabito, magbuyo na lang ba? No? Nga, nagkadugay na noo, nga nangalaga sa Ginoo, ginaan mo, di ba muday? Usap yan na sa mga pamahagi nga mahimok kang mapunong sa balaang espiritu. No? Muna nga, umuapot malinyo ang pagkahampo. Kung maayon na kaayon mo sa Biblia, ayaw yun ninyo, kutubra mo na maayon kayo sa Biblia. Kinanglan, maayon usap mo sa tanang aspect sa inyo ang kinabuhi isip ng Kristuhan mo. Nga kay Paul, diyan po ka magpapinin, diyan po ka nga magpainit ko na inyong mapagdayo pagsimba sa Ginoo. No? Kay usa ni ini nga mahimong kanang mahimong kang ma-feel, no? Mahimong kang mapunok sa balang espiritu. Pagkadugay na noon, muna naman kag-iukso niya na kusti. Yung aso kag-ibaw, isa lang, salamat niya. Inahanglan niya kung noon sa mga dati ang imuhang mga naandang, imuhang lifestyle ka ni Atto diya sa mga pagdayag, pagsipo, inahanglan, makamakot ko gani. Kaya di rin po pwede, ngayon mo pong pasagla ng imuhang prayer life. No? No? Nga di rin mo kung ano mo mga pag-ampo. Usa-usap na nga maka may mukha makunok sa balaang espiritu. No? Mauna nga, mauna siya nga, sa usaka, magwawali, kinahanglan, you are Holy Ghost, na filled ka sa Holy Ghost. You are filled by the Holy Ghost. No? Praise God. Letter B, under the lesson 4, must give the Holy Ghost message. No? 1 Corinthians chapter 2, verse 13. Must give the Holy Ghost
message. 1 Corinthians chapter 2, verse 13. It says, which things also we speak, not in the words which man's wisdom teacheth, but which the Holy Ghost teacheth, comparing spiritual things with spiritual. Ano timanan na ang pulong sa Ginoo espirituhano ni? O dili ni kaugalingon lang nato nga magtamog na og mga istorya, no? Mao na kinahanglan ta balaang espiritu, puno ta sa balaang espiritu, kay ang pagkapuno sa balaang espiritu usa usa mo ini ka espirituhanon, no? So mao na nga kinahanglan atong masabtan na ang mga puno kinahanglan makaibaw ta. Panahon sa imong mga pag-ampo, panahon sa imong intimate kaayo nga mga pagdag pagsimba diha sa Ginoo, no? Sa imuhang pagtuon kinahanglan makamaok ka nga mong as Lord, unsa may imo gusto nga ipa unsa may imo ang gusto nga ako ang share o ako i tudlok, no? Sa ako ang nabantayan, sa ako ang ako ang pamaagis during sa ako ang mga pag-ampo, then I ask the Lord, unsa may ako itudlok? Dili pa na dayon diya siya mutubag niya. Unya ready na kay kasalan niya musuwat mo sa imong mo sa ikaw sa balang espiritu. Then alam, gawas na siya. Anak, maligo na ka. Kuhan ka, magkayadali na yung kagkuhan ng mga alam ka kay imuwan. Okay, usahay, manggod, dili pa dayon diha kung nga magawas, no? Ang mga words na gikan sa balang espiritu nga gigiya sa balang espiritu. Muna nga, always good ka nga ma-uptick, no? Kaya sa itong akaal, mauri niya, ano? Iniguman na nimo kaliko niya, dagan na ka pagbuhag, makalimta na nimo. No? Nga ginahanglan, paguman sa inyo mga pagampong, ni ask gani ka, you are always expecting answers. No? Kung nangayot ka sa Ginoo, nangayot ka ubiya sa Ginoo, kung sa inyo itudlo, ayaw lang kung ito, ano, higayuna nga, nag-isuya ka sa Ginoo nga tanaw sa imo ang nagluhod ka, naglingkod parang ka, no, nga nag-ias ka sa Ginoo. Apan, kung ba pa gani na ning tupag ni mo, ayaw din ang hunong o expect o mga tupag sa imuhang ipangayo sa Ginoo. No, mauna nga, ayaw mo na. Okay, next! Praise the Lord. No, spirit-filled preaching. Kinahanglan, we are spirit-filled. No? No, kinahanglan, puno gyud ka sa imo diha sa balaang espiritu. Praise the Lord. Hallelujah. Okay. So, okay. Ari ta sa number 5, aron ikaw ba niya? Kuto ba niya? Lesson 10. Harita sa 5. Aron sa next na ito nga po ang Hesus Taputa, another 10. Okay? Lesson 5. To get a message. To get a message. Ask these questions. Aron inyong makuha ang maong mensahe, ipangutana ni nga maong mga bungat na niining mga pangutana. Okay? Letter A. Has the message come from God by my communion with the Holy Ghost? No? Has the message come from God by my communion with the Holy Ghost? Kini bang mga mensahe naggikan sa Ginoo, mao ba ni kini tungod sa imuhang pakighandurot, pakikomunyon sa maong balaang espiritu? In 2 Corinthians chapter 13 verse 14. Okay. 2
2 Corinthians chapter 13, verse 14. The grace of the Lord Jesus Christ and the love of God and the communion of the Holy Ghost be with you. All men. No? Tungod sa imo ang kining gitawag nga, aron imo makuha ang maong mensahe, kinahanglan makiganuro jud kan sa Holy Spirit nga. Kining imo ang mga pag-ampo kinahanglan anaanay mga mga pagday, no, na ay kanta, niya naa siya ay tuon ka sa pulong sa Ginoo, meditate sa pulong sa Ginoo, no? Unya, sa paagi ni anak, mahimo, mapulong ka sa balang espiritu, diha mo gawas ang mga mensahe na gikan sa Ginoo, nga, tiningitawag o tungod sa imuhang paki, kanang, unya, dapon ni siya sa balang espiritu, diha mo. So imuha ni siya masinati sa diha kuni imuha ning testingan ano suway gani na Lord unsa may ako ang itubo no apat sa dili pa imong simbahon ba Ginoo o pwede ka una is basa ka Bible niya meditate unya gawman sugod ka diyan sa mga pag-ampo, then pwede po ka nga. At po sa kuan, at po sa last part mo, anak na kamukhan ka. No? So, diha, no? Kinigitawag o communion, no? Is fellowship, communication, or social intercourse, no? Social intercourse, huwag na magiginapi ka sa Ginoo nga, naagit siya ba? No, naagit siya. Unya, ako ang ikakuan ninyo, ako ang ikahatag ninyong idea. Kung mag-ampo ganyo, ay mong paghigda. Okay, kung maghigda ganyo mo, tiuhok din mo. No? Mura na lang niya. Pero, naki-istorya mo na kung Ginoo sa diyan na nakatuko. Masay mo, anaw na nga, sigag ka lang, parang, hindi mo na maayo nga, pareha rin lang ako mag-istorya ka sa presidente, ah, maging mag-higda na. Diba? Mag-higda na ka. Mag-istorya si Ahong Chani mo. Mag-higda na ka. No? So, mo na nga. Isa sa mga idea na is, ayun yun po, higda kay makatulog yun ka. No, makatulog ko. Praise God. Although nga, adunay mga times nga ang tubag sa Ginoo pinaagi sa imong mga damgo pero dili sa damgo nga in the middle of your kanang sa imong prayers matulog ka no? Praise the Lord. Mauna nga papareha mo atong kanang papareha mo atong CEO or security guard no? Sir kanang ayaw ginog sakay mo kanang aeroplano sir kaya ako ang nadamguhan nga na buwan na plane track ko na ang inyong sakyan pero saan mo ka nakatulog ka taga niya o sige si Santi na ka you are fired okay in the middle sa inyong pagtrabaho natulog man ay ka no praise the Lord mo na nga ingo ni Ana kinanglan kung cute ka kanang kanag yung awake yun ting mo huna ba nga mukatch yun sa maong tubag sa Ginoo no? So ingo ni Ana letter B to get a message niya aron imo makuha ang maong mensahe no? Have I prayed fervently and asked specifically for the sermon? No? Muna mo ipangtana sa imo kaugalingon no? To get a message tinuon ba yun ko nga perfect ba yun tinuanay kapag dahil mo yun ako ang kini ako ang mga pag-ampo kung ako pag-ipangutan ang specific yun na sermon ha? Malaging Ginoo ang sa kunsa lang Ginoo imong ipangutan na Lord ako ang buwanin ko mutudno ko giyahi ako sa maayo o nindot kaayo nga mga pulong nga kinahanglan yun sa tao. No? Praise God. No? In James chapter 4, verse 2, ye have not
because ye ask not, no? James. Kung imo na tan-aw diya sa Santiago 4:2, no? Tugot kay wa man kanang ayo og tinud anay, wa ko ka hatagi. Praise the Lord. No? Muna nga, mangayo ka niya. Uy, klaro ba? Kana kung mangayo ka sa mga mama? Ma, kailangan ka bayang TV. Ang sawa niyo mga bayang TV? O, buwan ako. Kailangan mo. Isa ko sila makitaan. No? Muhatag din na, ibu mama. Ah, hindi kay klaro eh. No? Kung mu-update ka, tatagal ka sa Ginoo. Kapag hindi na ikaw mukas, and most especially, specific yun na kuan, hindi po na ihatag ang Ginoo, pero kung mukas ka specific, ihatag yun na, specific po ang ihatag sa Ginoo, pagtubak sa Ginoo. No? Letter C. Have I used common sense? No? Have I used common sense? Letter C, Mona, to get a message, ha? Ask this question to yourself. No? Have I used common sense? Unsa ba imong ipanguwan? Lord, unsa ba gikinahanglan para aning lugar? Unsa ba imong gusto nga imong Ginoo na kinahanglan ko sa imong diya? Kanang mensahe nga hapong gyud aning lugar sa Asabel, kining lugar gyud sa Marigundo, lugar sa Maribago, kining lugar sa Bagumbayan. Be specific. No? Letter D. No? Imo po ni pangutana, what have I learned that the people need to know? Unsa may imuhang nakatunan nga ang mga tao nga kinahanglan po nga mahibaluan nila? No? Moni, share your personal Bible studying knowledge. No? Imong ipaambit ang imong personal Bible study, no, sa imong pag-Bible study, no, sa imong kahibalo diha sa Bible study, no. Kinahanglan makibaw ka sa mga basics, no. Nya buhatag pagit plus give new thoughts, no. Mga bitaw nga atong timan-an kini Biblia, nakabantay mo. Na yung mga tao nga, ah, sige, balik-balik yun. Maurayan mo. Kinahanglan ikaw nga, nagdala sa pulong sa Ginoo, ayaw yung kinaiyahan nga, ako, ibaw na mabuhan ng pasto. Ano man? Because every time, bisan as simple lang yun, kinibitaw, kung kining itawag ko, Matthew 6:33, kanunay nagbalik-balik. Apan, every time itaw, na imuning datkong ko sabi ha sa imuang ikanang studying the Word of God, adunay mga bagong ipadayag ang Ginoo. Muna nga, ang pagtuon sa punong sa Ginoo, dili siya boring, kundili mo. I-add pa yun, magkadugang yun ang imuang kaalam sa liha na magpadayon na yun ka, dili ka magpukul. Mausap na sa mga tao na imuang sharean. No? Ako timanan, nga nung ibalik-balik niya siya ang pulong sa Ginoo, tungod kay ang tao, mausap man God. Ang Ginoo na yun, dili mausap. Kung sa iyang ikaingon, kung sa iyang kasulti, iyan ang pag-abuhaton. Apan ang tao, we are subject to change. Muna nga, kanunay ang pulong sa Ginoo, gibalik-balik. Kung kinahanglan, inyo na ipasabot-usap sa inyo nga, gibabusadian. Nga, although, nga, ang pulong sa Ginoo, dili ni siya boring sa diha nga imog yung kung ano ba yung every time. Kini bitaw, the joy of the Lord is my strength. Sa kana lang nga verse, a simple word, no? In Nehemiah 18, no, a simple word, adunay daghang kaayo, ipadayag ang Ginoo diha nini. No? Muna nga, don't be, kuan, kini bitawag ko, poor sa pulong sa Ginoo. Amen? Praise the Lord. In Matthew 13, verse 52. 13, verse 52. Then said he unto them,
Therefore, every scribe which is instructed unto the kingdom of heaven is like unto a man that is a householder, which bringeth forth out of his treasure things new and old. Hindi mo makita diyan. Lagay kayo mga instructions. No? Lagay E. What can I preach to encourage the people to do right? No? Unsa may, ano ni Pautana? Unsa may mga pulong na akong ikahatag ng mga pagdasing ito sa mga tao aron insakto yun siya. No? Anaa yun ang kamatutunan. In Titus chapter 3 verse 8, what can I preach to encourage the people to do right? Titus chapter 3 verse 8. This is a faithful saying, and these things I will that thou affirm constantly, that they which have believed in God might be careful to maintain good works. These things are good and profitable unto men. No? Imo pangitpangutan ko niya, unsa may mga pulong na naarap akong mga ikadasig sa mga tao, aron mahimong matarong yun. No? Mahimong matarong yun. No? Nga, kini, at maka usay tawag ani profitable ba sa mga tao? No? Imo nang ipangutan na sa imong kaugaling labi na nga magdaka sa pulong sa inyong usa kay mga words of encouragement no ako ipaampit. Nga na lang kasimple. Letter F. What can I give in the form of milk and meat? Ato timan-an. Naidwa ka klase nga kanhunon sa spirituan. Kini gitawag og milk. It represents kani dili gitawag og. Kada bitaw dili pa mga solid food ba, dili pa siya meat kana para sa mga bagko. Kana mga bagko pa gani, dili na sila kadawat dayo og mga doktrina. Dili na sila makasabot dayo og kini gitawag og mga pagpatlong. Unsa may angay nimo ani? Puros words of encouragement ra gyud. Imo ra gyud ipaampit ang kining mga yano nang kaanyo, isi lang nga mga words nga dili kay sakit para nila. Mao nay milk. Pero kung maghisgot ta og kining meat kani, diha kanang tan-aw na nimo nga maka-discern man ka nga kanang imong gibabusalian o kanang tawo nga imong gidala is nitumpo na diha sa Ginoo. Nam, kung tanaw kay nimo nga nitubo na diha na imo nang saysayan o kining mga doctrinal teachings, no? Daghan na mga doctrinal teachings, so muapot ra ta ana ini human ini padayon ta sa ato ang lesson, no? So ato timan-an labi na sa mga bag-o pa nga muapil og kuan mga Bible study mo kung mamastor na mo na yung mga bagko, ayaw na yung mag-hisgot ka ng mga pulong na masakit. No? Kaya na mahintabuan na biyaan yun mo. No? Biyaan yun mo. So, kinahanglan ta nga magmatnon ni Anna. Praise the Lord. See, tanawa ang Hebrews 5:11-14. No? Hebrews chapter 5:11-14. 1 Corinthians chapter 3 verse 2. Diha. Nagahisgot na siya o mga kalanunon sa espiritu, no, sa espiritu manon nga tinabuhi, no? Nagahisgot na siya og meat diha. Nga sa diha kung bata pa imong pakanon kay ang bata. Pareho na mga bata gud. Bakan agay ni mong manguro, isa ay pao bangkod, ano sa apan, ano sa apan na mga one month pa, bakan agay ni na ubakoy.
Di ba magtikuka, tikuka na. No? Kunya, ang upang galing, mamatay. Kaya nga naman, matukaw sa'yo, mag-choke. No? Di ba? Ino ni Ana Uza, pagpulong sa Ginoo. Dili siya dayon. Kanang bata pa kayo sa Ginoo, dili dayon na. Makadawat sa maong gahi nga mga kanunod nga espirituhanon. No? Usahay, matuok na lang sila nga, pinagsan na yun, ha? Pinagsan na yun, hindi na kung anak nila, oy! Niya, usahay, mahingap ko anak. Mahimong, mutagam na na sila, kunya, dili na lang sila, ganahan yun, maminaw sa pulong sa Ginoo, hangtod, mamatay yun na sila, ngaway Ginoo. No? Muna, kinahanan, talagang kitagbantayanan sa dihang pagdapa sa pulong sa Ginoo. No? Usahay, kanungaan yung mga bata pa. No? Ganang meals, kunya, kung mo 2 years old na or 3 years old, serilak. Wajuk ko kita o bata nga 1 out, kaming gitawag o mga 1 month, gihatagan na yung mais nga sinangal. No? Muna, ginalata, mabilang tayo. Okay? So, dito ka maglakay. Manidong kang tanan, kunya, padayon lang ka sa lain na itong mga papi. Oh! Lesson 5, have I prayed fervently and asked specifically for the sermon? Have I prayed fervently and asked specifically for the sermon? Nag-aampo ba ako nga fervent pag yun, no? O nagapangayo, specific yun kung sa'yo itudlo. Sige, makapo na. It's already 8:30. Amahan na mong langit nun, Ginoong Diyos, dalang salamat sa kalampusan, Padre God, ngayon kagabiun, bisan pa sa amo ang pagkosin mga pulong, Padre God, kung mga pamaagi, Ginoong, mga ideas, Ginoong, aron usao na mo pagdala ang imong mga pulong, Padre God. Salamat, Lord, na pinaagi sa imong balang espiritu, mga maukini, mga tultul, mga giyak ka namo, mga tabang ka namo, Padre God. Kay kami nasayon, Lord Jesus, kung wala ang imong balang espiritu, Ginoo, mahimog yung magkatipulaag yun ang ako ang unahuna, ang among kasing-kasing, Lord. Lord, salamat, Amahan, sa among pagpanguli, sa among kasatagsa, ng mga panimalay. Salamat sa imong protection, mga uban ka namo, ang tanan na kinahanglan o kasakyan, padulong sa ilang sila, mga kaplag, o may mong mahulungan kayo sila, maayo, o nindot na kondisyon sa sakyanan, o maayo usap ang kondisyon sa unang-una, o panglawas, o maong drivers, sa ngalan ni Ginoong Hesus. Salamat, Lord. Ikaw ang Diyos, may nagtatago sa tanan na mong inahanglan. O salamat naman sa among pagpangatulog, ngayon kagabi nun, ang imuhang Barang Spirit, Father God, mo'y mag-uban ka na mo, Lord Jesus, bisan pa nga mag-apiyong kami, Ginoo, nga wag yung mga panghilabot na mong mga daotang Espiritu, pinahagisangalan, Ginoong Hesus. Salamat usap sa Pasko sa panglawas, Father God, nga wag yung mga balatian o sakit nga muduol, puyo ni Inyamu ang lawas, pinahagisangalan, Ginoong Hesus. Salamat, Lord, sa lain usap ng mga buluhatong. Salamat, Lord, natagi kami dukang nga kadasi, Ginoo, nga gilaab, nga pagpanganagat, Father God, ang among gikinahanglan, Lord Jesus. Salamat usab sa kaalam o sa kahibalo, Father God, nga mag-uban-uban sa matagusang kanamo. O kini tanan akong ipasalamatan, pinagi sa halas, aman sa anak, sa Espiritu Santo, ang tanan ng Lord. Amen. Mateo 13:52 dai pa